Ako dahil si Reniel J. Pantingan. Title, Sinugdanan. Gikan sa unang pulong nga akong natungog. Dili English, dili langyaw, kundi ang tingog sa akong inahan nga nag-awit sa sulod sa akong balag. Anak, ingon siya, ito na ko na kaplagan kong kinsa ko. Kaya ang pinulungan dili lang mga pulong, kundi ang kalag nga sugat na delikado. Sa among bahyo, ang nagkakaroon ng similano, karaang mga pulong nga nagpabilin bisan ng usab ang kalibutan. Tulog, ingon sa mga tigulang, nagpasabot na katuburan o ingon, nagpasabot pagtanaw balik sa kaugalingong digitanan. Mga pulong nga dili lang kaugalingon, kundi mga panawagan sa mga manunod. Ilang giingon, ang bantugan nagpasabot bayani ug sa tibuli ako. Nagpasabot kalinaw, mga pulong nga nagpupot sa kultura na dili mapalit o kalintang. Apan karon, ngano man ang mga tao o mga pulong hinay-hinay ng nawagtang, ngano mas sayon man ang langyaw nga tinulungan kaysa atong kaugalingong tingog. Ang tinulungan mao ang atong identidad sama sa kahoy nga ang gamot mao ang atong kasaysayan. Kung putlan nato kini, unsa may mabilin, busa manindot kita alang sa atong tinulungan, atong kultura, atong kalag. Kaysa matag pulong nga atong giibon pag-usab, atong iya ang kagahapon padulong sa kaugmaon. Sinugdanan. Dili lang sugilanon kundi pagsugod sa pagpanalipod kung kinsa gyud kita.